Human sa ilang partisipasyon sa pasigarbo sa Sugbo Ritual Showdown ni adtong Agosto 28, balik sadsad na usab sila sa ilang Humba de Ronda Festival. 8 ka contingents gikan sa mga barangay sa maong lungsod ang nagtigi alang sa 11 pasigarbo sa Ronda Festival Showdown nga gipahigayon sa Municipal Plaza ni adtong Martes, Setyembre 13. Ang maong Festival Showdown maoy usa sa mga major highlights sa pagsaulog sa lungsod sa ika-109th founding anniversary ug Town Fiesta. Kiniagig pasidungog sa ilang patrona, Our Lady of Sorrows. Pasalamaton kay ko ni Governor Gwen. Gisugdan niya ang pasigarbo sa Sugbo. Nya timing kay mi sa amo ang 109 founding anniversary. So kapikat jud ko sa unsay programa ni Gob. Ang lungsod sa Ronda maoy 11 lungsod nga nagpasiugda og sangka sa mga festival human sa malampuson nga pasigarbo sa Sugbo, ug na-impress gayud si Garcia sa paningkamot sa mga opisyalis sa lungsod ug ingon man ang mga barangay officials aron nga magmalampuson ang ilang pasundayag. Tungod sa inyong mga paningkamot, mga kapitan, atong mga contingents, tuguti nga ang province of Cebu makatamposad ning inyong masundayag karong hapuna. Matag contingent, alang kaninyo siya man kini ka contingents, ako usab tubangan. Kung pilay gihatag sa mayor, tag 100,000, tag 100,000 usab. Malipay pagsaulog sa 109 founding anniversary og Happy Fiesta kanatong tanan. Kahinumduman nga ang Ronda maoy nakakuha sa ikatulong ganti alang sa Best in Andas category atol sa pasigarbo sa Sugbo Ritual Showdown sa miaging buwan. Sa samang adlaw, mitambong usab si Garcia sa inauguration sa bag-ong public market nga anaa nahimutang sa barangay poblasyon. Matod ni Mayor Blanco nga gigastuhan kini sa lungsod sa Ronda sa kantidad nga 25 milyones ka pesos alang sa Phase 1 ug Phase 2. Okay na mi diri sa merkado. Kanang di namin mawanan, di namin mainitan. May namin pagkakuan, butang. John Granada, Balita sa Sugbo.